Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanilang tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan so sa kawin. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robert. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Robert. Day, kinahanglan ba giday ka mularga? Kinahanglan. Kay dili ta magbuhi din kung parehas ang duha magtambay lang diri. Pero, Day, Robert, nahimo ba? Sabda ko. Kining akong buhatan para ni sa tong mga anak. Ilang kaugmaon ang akong gihuna-huna. Sige daw. Kung magsaligtas imong kita ang imong pagpamasahirog tricycle, makasapag ka na. Ang taon pa lang daan. Sunod abis klase, tulo na sila kabuk mga eskwela. Wa ba ginan imong mahuna-huna? Day, Luna. Isalig ko nimo ang mga bata. Ikanay bahala nila sa tangwa ko din Gipog nga nung tanim mo imong asawa, bay nga mularga? Lisod ba yoy? Di mo gid siya magpapugong? O diyag makakita tog lain nito? Aw, kung mahimo pa na bay. Iya man ang kagustuhan. Oh, bay Robert. Kumusta man mo diha? Okay rami diri, Day. Okay rami sa mga bata. Mayo hinuon dong. Imingaw na ba kay kunimo? Agwanta lang sa good. Dali ra kayo ang dagan sa panahon. Tuod ay Robert, sunod semana, magpadako niyo sa akong uling sweldo, ha? Ay ganay bahala sa pag-budget niya. Oh, Day. Salamat. Magunsa naman ay katuig si Alona dito sa gawas. Pero, nagkadugay siya dito, tagsan naman lang sa kaayos sa munawag ako. Sige na lang. Gwantahon sa ginako. Sa katuig na lang bitawang pabuto na ko ug makita na miyan Alona. Lingawa si mong asawa dito sa gawas, bay, no? Makita agad nga malipayon siya, bay. Oo, bay. Nabaguhan sa tingali siya, kay lahir magid kaayo kung nakas gawas. Dili, bay, kuan ba? Naman siya ay kuyog pirme nga iyang ipost sa Facebook. Sabay? Wala kakita sa iyong mga post. Wa man. Amaw na. Wa mo kay update good. Naunta kay imong cellphone o Facebook para updated ka. Dili kay magsigir kay panghuwam sa imong anak. Bay. In town, uy. Mura ka na mag-isamok na ko din karon. Nagtrabaho in town po din, uy, Robert. Day, igo mo lang kung nangutana ni mo kung kinsa nang imong kuyog. Kauban ako. Kinsa man kay? Nagduda ka na ko din Day, igo ra kung nangutana. Sige na, bi. Kasama ka sa kong trabaho din na. Day.
pa bagid manawag sa mama nimo? Wa man pa? Wa palibak pa ay. Nanawag ma. Ah, be, day. Hello. Robert? Oh, salamat nga nanawag ka. Abi na kog di na gyud ka manawag nako. Sorry ha, Robert. Pasensya na ko na init ko ni mo tong last tawag nato. Mansaon nga, kami na ganing ikos trabaho din Unya, layo pa ko ninyo. Unya, gidadahan pa ko ni mo dili mao. Sorry, day. Gimingaw lang jud kay ko nimo. Parehas bitaw ta. Pero dong, sige lang. Gabay antos na lang gyud, mauli na ko. Pabuton ti ka, day. Mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka dong. Day, salamat intaon nga ni Anigid ka. Kimingaw lang jud kay ko nimo, day. Gimingaw sa ko ninyo. Mga anak. Ma. Nak, nakoy daghang pasalubong ninyo. Dali mo. Luna. Robert. Day, pila na lang kadlaw ug mahuman ang imong usa ka buwan kapin nga bakasyon dinhi. Dili pa pwede nga din lang ka mobalik. Dong, dili pwede. Wa ka makakita sa kalipay sa mga bata. Sa dihang naana sila mga butang nga ilang gusto. Dili pareha sa una. Nga kutob sila mo tanaw sa ilang mga classmates. Kay kita, wa tay kapalit para nila. Day. Sige lang, pasensya na ka. Ako man ta ang buta ko'y pasabot ba nga ako man ta ang lalaki pero ikaw mo'y naningkamot ug maayo para namo. Dili ko na iksapayan, Dong. Dako sa kag natabang sa tong pamilya kay sakto nimo sa pagpadako ang atong mga anak. Nagdako sila nga matinahuron ug anak tungod nimo. Alona. Okay ra ka, day? Ambutan. Kakalit mo kong giluod. Mabdos ko. Oh, tinuday? Nalipay ka? Tungod ani, dili ko makalarga. Buset! Alona. Karon nga 2 years old na atong anak. Malarga na kong balik. Day. Unsa nasad? Pug na nasad ko nimo? Sa duha ka tuig nga nag-standby ko din ni Robert. O sa may nahatag nimong kaayuhan namo, ha? Nahatag ba nimo ang gusto sa mga bata? Kontento naman ka makakauntag katulos sa kaadlaw. Alona. Gusto ko mo magsadili. Dili ka makabuot nako. Unsa? Tagsa na lang kayo manawag si Alona nimo? Oh, bay. Oh, delikado. Basi nakakita na ginasiglain dito, bay. Bay.
Pa, naini-chat na ko ba? Murag para imo maning chat pa? Jerome man pangan? Ha? Di ka no? Palihog kog ingon sa imong papa nga dili siya mao'y tinuod nga amahan sa inyong kamanghuran kundili ako. Doon na may relasyon sa imong mama dinhi sa gawas. Kinuo ko. Unsa? Sorry, Robert. Nakasa ako yung matinhibog kay... Nagtuo ko nga ikaw ay amahan pero sa pagbintana ko sa mga adlaw. Dili, di ay. Ganong nakahimo man ka na ko ini, day. Usabisa na ko nimo. Sorry, Robert. I'm so sorry. Paulit din sa ato. Ug undag sa imong trabaho diha. Kung di gali ka mo paulit, buot ipasabot nga mas gipili nimo ang imong laki diha kaysa namo nga imong pamilya. Robert! Sakit kayo para nako, nga ni upat na katuig ang bata, unya diha pa nako mahibawi, nga dili day akong may amahan. Antod karon, nagpaabot ko sa pag-uli ni Aluna dinis Pinas. Andam ko siyang dawaton ingon man ang bata, tungod kay para nako, ang mas labing importante, ako mo'y nailhan sa bata nga ako mo'y iyang amahan. Pero kung dili gid gani siya muuli, buti pasabot, mas gipili niya ang iyang laki, kay namo nga iyang pamilya. Dili nilang kutob, ug dagating salamat, RMN.